Hi guys, welcome back to my channel. O diba? O karon guys, kay karon pa ko naka-edit gyud aning video ha, no, marag dugay-dugay na jud mo ni nga nasa gallery, you know. Pero kini higayon na, sige ako among ubanon i-tour mo na ho ari sa Taytay Hills, Carmen, Bohol. O diba nga mga gana na guys, ni mga pita-pita, pero ni mga kasagingan guys. Kay mao man jud ni ang Bohol jud kay daghan jud mong mga tawo ni mga gatanomog saging kay lagi katong sa unang panahon bahalag saging basta kay laing. Wow. Andiyo, pak na dyan mo ning hong attire ni guys, no? For the attire, tani higayon na guys. Andiyo, magalibot-libot po tani, no? Kaya marag nalipay, bitaw nga nakabaktas-baktas, pero tuod ang trabaho, sige baktas. O diba, andiyo, kanina hong tig-video ani, nagreklamo na gani, hindi nga manundag na nakahita may lab no, nag-ako kay mo angay lagi ko magabaklay-baklay, ang sama nga gianad man ko ni jag-baklay. Aw, edi, gi-embrace ra po na ho, nga mo angay po kumabaklay-baklay kay, para po fresh air, andiyo, o magmotor po, murag, lisod dyan mo nga gianan na ni sa paingon og taytay guys, mo na nga, ay magsakripisyo na lamang ko og kanang baktas-baktas kisa mga crush bitaw. Bitaw guys, no, pero lami jud bitaw ni kaning na ay magabaktas-baktas guys nga nay kauban kanang nay imong kauban kay imong love of your life, o di ba, love of my life, ay charing. O di ba, anja kini guys aning dapita kay mura na siya kanang nagsugod na og kanang nay habugon na bito guys. Okay. Nagsugod gud ni alas 3:40 unja. Karon naabot na meron dapita sa kanang nay kanang murag padung na pud nga to kasunon bitaw. Nanay por dagan-dagan ako ning hingayon na guys kay labi na dyan mo ni katod kalayo among guning Taytay Hills guys. Nya amo jung gipili nga magkanang kuan mi magabaktas mi kay para lagi ma-enjoy na mong moment no. Let's go. Andiyo ari guys, niabot na miring higayon na guys no nga gi-welcome na mi sa mga kairuan na ni guys kay lagi mura mong ko galakaw nga murag bukog jud bitaw charote murag bukog nga katambok na no. Nya arang batuhan na dyan mo aning kanang dapita guys, nya kasagbutan na ning mga kilid-kilid. Pero kung uyab o diba na enjoy gyud ang mga iro og duwa ni dya. Nya ni rabis aw patay tanang ok. Pit na mi mga bot guys. Sada. Oh, di ba ni reklamo nagahong uyab no? Kay wa man gud sa naanad magbaktas-baktas. Aw naanad day jud na sa magbaktas-baktas guys kay bitaw guys nanad sa magbaktas-baktas pero dili nga ni nga kahabugon guys. Ang ako nanad na ko magatukad-tukad kay mao man yung trabaho guys, mga magtukad-tukad og mga bod mga lasang, pero kini yung uyab guys kay nanad sa mga baktas-baktas pero kanang layo pero patag kuno ang dan kani kuno kay arang nang kunong habuga hangaka di padung na kuno siya kuyapan. Pero sige lang kay antos-antos sa miya ni gamay no kay hapit naman pod mi makaabotan ni guys sa Taytay jud guys kay kining Taytay guys og streeton ra nimo unta ang daan ni guys no, di dali ra kun ta mi nangabot unja kay nagaliko man mi murag naaman bisa nagagir mga kilid-kilid sa mga kabud bitaw kay dagan ba jud ang mga budbud nga ning dapit sa Carmen guys kay mao man ang kanang lugar sa may Chocolate Hills bitaw di ba. Unja gi kahaponan na mi guys pero okay lang kay maanindot man gyapon ang vitamin sa among mga mata ni guys no, ang beautiful sunset. Oh Unja, padadyon gyapon may og baktas-baktas ani guys no. Unya as you can see na tubig ring kilid-kilid bito ni guys kanang nay murag bod kaning buda guys nasa say tubod ba kanang nay murag spring ba or sani ba asam nagi kanang tubig ka murag kuan siguro na sa uwan siguro unja kanang nay gisawd-sawd bito sa mga kaugatan bitaw sa mga grasses, mga kugon or mga sa asa ba na dapitan nga sa ilawom sa yuta man ang tubig nagagikan guys. Pero fresh jud siya nga yuta ay yuta ba oy
fresh siya nga tubig guys o hinlo siya pwede siya mainom guys o gamo ng suwayan karon guys. O syempre aron pud makumpleto na itong pag-vlog ani guys no. Ato pong ibili ning cellphone guys o magrampa-rampa ning duha ni kadada. Paguli kong hanapin, kahulugan ng pag-ibig, at habang buhay na mag-ibig. Badiha, kagara ba sa kanta, no? Diyan karon guys, nabot na meron dapit sa may tubo doon niya akong gipakabuog tubig akong dada, no? Kay giuhaw na kog taman-taman nun diyan. Hapit na po mo miabot arin sa kanang Taytay Hills na jud guys, so di ba? So sasamahan niyo ako, charot no, kay mag-uban lagi ta, di ba? Ingon ko mag-uban ta. So mo na ni hapit jud mo mi moabot nga gagabihan ng good mi ani dapita, no? Pero ani hapon-hapon pa ni diyan kanagara-gara pa lagi ko sa akong dada lagi nga mag-video mi nga samtang magalakaw-lakaw ba kay nindot lagi dyan mo ni maglakaw-lakaw takaw ba natong uyab nga na sunset o diba for the holding hands ko taning dapita no niya dapat magdungan pero itong mga tiilang lakaw no pero hindi ko dyan magdungan guys niya kakiat-kiat na taning dapita no dyan tagak ang cellphone na iwa nagabae nagbiga-biga man. Arrived at Taytay Hills, Cubo. Og diara ni abot na gadjud meri sa Taytay Hills ug wala ra na picture-picturean ang mga kubo ni guys kay pagabot na mo ngit-ngit na unya pagkahumana nga ora magipicturean kiring naisulo dari sa among yabangan nga kubo guys. So di ba mura na siya balay guys na siya lamisa na CR o di ba so you can see marag high-tech kay la CR na guys no kay marag pindot-pindot pero guys konekta ang ilahang kuryente na guys no unya kanang hinlo pod guys unya ang dada guys wala nakapugong og binuang guys nagsugod na guys. So diba unja kay nasuko mong ko itong mahigayuna guys di ako siyang ipautro guys mo na ni guys ang naitabo Tuwin ay naalala ka. nya kagara na lang gadyo ning higayuna guys no nga ako siyang ipabalik-balik kay di mao ang siyang pagka-sweet guys no. Scripted ra jud ang naitabo aning panahon na guys so di ba nya ana na siyang sipat-sipatan guys sipat-sipatan na guys at mahadlok na na guys. Ja, for this moment guys mga unta guys ang amo ang gidara ni nga panga bound guys is salad guys ginaman ni sa dada spaghetti unja kanang wa rami nagbound ni og kanang nay bugas guys kay dili mi magaluto-luto ba kanang porda ready for the eat na guys unja ang amo ang buhat ni guys para way ka sa hugason guys so hindi nagsawra min duha guys unja wala po laing kutsara guys gusto na daghang kutsara guys pero ganahan lagi og kanang nay magpuli-puli ra bitong kutsara kay kana laging kanang kuan kanang naglabian nagka-sweet guys murag nagkurimaw na baog-barog ba nabakikaw or sanibay tawagan na ninyo basta kay murag kanang nay porda uit ani higayon na guys no kay porda hungit-hungit ang atuan nahitabo porda hungit-hungit si ate guys Diyan kanina yung dada guys mga po dyan pinilitan ko guys kaya nalang ko muna sa guys sa visual ko dyan porda babay na tani guys kaya matog na miyo di ba mga toy charot Morning after the night. Good morning everyone no. So mo na ni siya guys. Ang kabuntagon na rin guys. Mabugnaw ang kabuntagon. Kauban ang akong tada. Di ba malakat niel na parang datita no. So dili tanang katniel guys. Kay magabuhol na ng katniel no. Charotoy. Madya pa magamara taga tong kaugaling ng love story no. Charot.
Oh, gusto na kay basig mabuong na mong tumanaw sa ho ang karaurahan guys. Unja karon guys kay pag na padung na tamanguli ni guys kay kuan naman kanang buntag naman unja o lahi mo punang kanang nay mautuhan tag uli kay arang pong initay magbaktas-baktas ra pa mi. Unja mo ni ang patanawon mo na ho kun sa mawa ang clouds guys. Clouds ba oy? Mo ari na siya sa buntag guys basta kuan kanang nay magjamog mong guna siya mag-fog ba o fog na siya guys siya umuto na magkainanay na siya kawa magpaktas pa dong pugasa tago siguro guys yung balik pagkaugmaan. Breakfast. And time to go home. Diyan mo na to guys pagkahuman gadyo na mo og pamahaw guys ning diretsyon milakot siya kay porda ready na og manguli na mi guys diyan ang dada mo ni porma guys di na mapormang dagway guys tungod sa kainit guys isa naghihiwi ang sangkaw guys kanya mo ni atong agianan guys as usual maugod gyapon agianan nato itong paghahapon bitaw guys kahapon ba oy dugi na jud ni videohan ni guys so mora to guys thank you so much for watching and for bearing my kuan kapilingones so di ba so thank you for watching see you in my next video I hope to see you again og maura ni nagmuslim na tani kay init man so bye.